Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maigsuon ni ata sa Lunes sa ikaduhang simana sa Paskos pagkabanhaw ug karon sa adlaw mao ang ikalimang nobinaryo nato sa pistahan ni San Vicente Ferrer. O aron maandam ta sa pagsaulog dining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, nangahas kami paghingalan kanimo nga Amahan. Hingpita sa among kasing-kasing ang Espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak, aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit nga mao ang among kabilin nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pagampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David ang imong sulugoon sa iyang pag-ingon, nganong nasuko man ang dili Hudiyo o nganong naglaraw man ang katawhan og mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo nga iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod, niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ila hinuong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo pinaagi sa imong gahom ug pagbuot. Ug karon Ginoo, tan-awa kining mga paghulga nga ilang gibuhat. Ug kaming imong mga sulugoon hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe.
Itoy-od ang imong kamot aron sa pag-ayo ug itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan ug mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Human sila magampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo, ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kokahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ang mga nasod ug ang katawhan misultig binuang, ang mga hari sa kalibutan mialsa ug ang mga kadagkuan nagkasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidihugan. Lugtion ta ang ilang mga talikala ug isalikway ta ang ilang mga gapos, halayo kanato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga naglingkod sa trono sa langit nagakatawa. Ang Ginoo nang yamid kanila, unya diha sa kapungot misulti siya kanila. Nalisang sila kaniya diha sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Sion, ang akong balaang bukid. Isangyaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug akong ihatag kanimo ang mga nasod nga kabilin ug ang kinatumian sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila ug bunalan sila sa bunal nga puthaw, imo silang bukon ingog kulon sa yuta. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa kasakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni ana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw kahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kinibuot mo padulong, madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa ang mga tinun-an
planuhan na sad nga patyon sa mga Hudiyo, sa mga leader sa mga Hudiyo. Sama sa ilasang pagplano aron patyon si Jesus. Napatay ba gyud nila si Jesus? Katubang nagplano sila ba? Sila si Herodes, sila Pilato, mga high priest, nagsabot sila mayo. Napatay ba nila si Jesus? Uy, tubag, oy. Patay, oy na, gibitay sa cross. Patay gyud. Nya karon kay ila naman sang giplanuhan ang mga apostoles nga nagsunod ni Jesus, nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Ila naman sang giplanuhan nga patyon, napatay ba nila? Patay gyapon, perting pataya. Ang liogong San Pablo kuno, ang ong San Pablo di untol ko kuno katulo pagkaputol. Niya si San Pedro gilansa nga gituwad. Ang diri si liog ubos si James giputlan gyapos liog. Kasagaran nila gibato ang uban, gihiwa ang lawas samtang buhi pa. Patay oy. Nya kamoron mosunod mo sa mga apostoles. Ha? Nagdebosyon man tan San Vicente Ferrer. Unsaman mosunod mo sa Ginoo dili? Mosunod planuhan na sad kang patyon. Mao ginang kalibutan. Grabe pag yun kayo ang plano karon. Ang patyo na karon ang pagtulunan sa Ginoo. Unya kasagaran sa nagplano og sa nisunod nanimbaron. Kana bang atong patyon ang pagtulunan sa Ginoo. Dili na tingali ang mga tao nga pero napatay gyapon oy San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Niya naman na dool naman na sa atong generation. Kaning akong gisgutan kaning mga apostoles Kristo mga 2,000 years ago man kani sila kay dool-dool gini sa ato. 500 years o pag abot 500 years. Kay produkto naman ni sila sa pagka-Kristiyanos sa ato dinhing Pilipinas. Nangamatay gyapon. Mao na pero karon kasagaran ang kusog kay karon nga giplano gyud nga patyon ang pagtulunan gyud sa simbahan, ang pagtulunan sa Ginoo. Nya dali kay tang madaan dali gyud kay tang mada. Nya unsa may gigamit karon nga number 1 nga ipatay dili espada. Dili na katong mga lansang sa cross nga ilansang ka, dili na mga bato nga batuon ka. Unsa may gipatay karon? Kwarta. Nakita sa yawa nga ang pinaka-epektibo nga mopatay sa Ginoo kwarta. Gani mao sa nakapatay ni Hesus. Gihaylo man si Judas nga bayra namo pila may mong pabayad para madakop na namong Hesus. Kwarta gyapon. Porti karon yun, epektibo kay karon kwarta. Ay karon, wa mamatay ang pagtulunan ni Hesus diya sa inyong balay. Labi na ginang iyang pagtulunan nga paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Wa na mamatay diya sa inyong balay. Wa mo ron maglalis tungod sa kwarta. Di mo mga saba tungod sa kwarta. Labi na gyud mabuak sa imong anak ang imong mga gipamalit nga mga mahalon, di nimo kasabaan ang imong anak. Kung kasabaan nimo tungod na sa kwarta, wa ka mangaway sa imong silingan, tungod lang anang inyong mga yuta, kanang mga agianas kanal, kanang mga koral, wa ka makigaway ana. Kana involved bang yapon anak kwarta, murag kamoy ga koral da, murag kamoy ga ana away, murag kamoy ga palit ani yuta. Ako ra ga palit ani, hastagod ang igsuon awayon, hastag ani ang inahan ug ang amahan awayon. Ako'y gapalit ana ma, wa mo'y labot ana. Anaon. Ako'y gatukod aning balaya, muramog na ikwarta da pagtukod ani. Ana. No. Hoy, tubag. Hain naman tong sugo nga paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Patay. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Sa sus og mga nakagdaghan unsay kwarta purting gamayas imong trabaho nya wa pagiklaro. Tagutlo na lang kaadlaw mo kuan. Unya namabdos. Uy, unsa gud anyo paghunahuna. Ana dayon. Unsa may imong ibuhi ana? Kwarta gyapon gibasihan.
Nung sao mo na, isa, ay, paggamit mong kondom, hala, ipa-abort na dito, ipa-abort. Kaya wag yun ay kapuslanan. Sao na nimo pagbuhi? Ipa-abort na. Nga, abort na yun. Yan, sama na. Sakto na, dili. Wa mo magbuhat, ana. Wa mo manginom og pills. Unda, hilong lagi mo. Si gamit anang kondom. Unda. Ayudi. Ang gamit ana. Tungod sa kahadlok kay ang kwarta gigibasihan. Ana. Uy, ayaw nagpasudla. Ayaw gitaw nagpasudla. Sus, kawatan kay nagnaong. Ay, nagpasudla diya. Ibatem, ay di nagpasudla. Kawatan kay nagnaong. Nyahain naman itong giingon ni Kristo. Pasudla sa inyong balay ang way balay. Yan na may galakaw-lakaw diya. Nasiga kay mata. Daghan kay patik. Kalkag kay buhok. Yawa man ay balay. Di din mo pasudlon. Nasugo man na nga. Pasudlas inyong balay ang way balay. Iya pa man ganin ang giangkon. Wala ko'y balay. Imo kong gipadayon sa imong balay. Sulod sa akong balay sa langit. Di ba? Mao na yang gisulti. Yang katos ang iyang giiksa sa impyerno. Iya sang giingnan. Wa ko'y balay. Wa ko nimo dawata sa imong panimalay. Tsaka nus aman na nahitabo, Lord. Matag higayon nga makakita kag usa ka tawo nga way balay. Nya imo nang gihikawan, imo nang gibuhat nga rinako. La, karon wa ni mamatay ning sugua. Wa. Na, tutok lang muna ako. Ito pa, mga Hudiyo sad mo dinhi. Oh, may kay mong mo plano para di gyud kasud ang way balay, mangural gyud mo, unya ligonon ang kural, taason pa gyud ang kural para dili makatkat. Unya human butangan pa gyud barbed wire sa babaw ug live wire sa babaw aron di gyud kasud ang way balay. Hala, bantay mo diya. Kamoy ga plano ana, butangan pa gyud CCTV, ana, haron lang gyud mamonitor nga di gyud makasud ang way balay. Nya katong mga way kaon nga di gyud makaambit sa akong pagkaon ang katong way kaon mga kawatang dagko. Wa ka maluoy sa kawatan nga 40 taong paningkamot og katkat sa imong kural para masudlan iyang tiyan. Ikaw diha gahigda-higda lang ka, igbangon nimo nanang pagkaon sa imong lamisa, mura kag pare. Unya ika pagi masuko sa 40 taong paningkamot, nagkasamad-samad in taon og paningkamot aron lang makakaon, mao pagi imong kulatahon kay kawatan kuno. Hay namang sugo ni Kristo, pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw. Be. Nda. Ikaw pa der, musugot ka ana. Wa say klaro. Mao na kinahanglan kita magdebosyon ni San Vicente Ferrer. Sa atong tema nga gisigihag balik-balik na to dinhi, San Vicente Ferrer, our model of a gifted giver and miraculous healer. Ang mga apostoles nakahimog mga milagro ngano man sige silang panghatag, siging panghatag sa nadawat nila gikas Ginoo. Wa sila'y kahadlok, gipuno sila sa Espiritu Santo. Matod pa ni Jesus ngatong Nicodemo, gawas kung ikaw matao pag-usab, di jud ka kasod sa langit. Dili gani ka makakita sa gingharias langit. Nya ningon des Nicodemo, unsaon man na Lord? Insiya pagpakatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu. Mao ni atong bunyag. Pero ang bunyag nga atong nadawat, gamay pa man kay tato, naatay mga promises sa bunyag. Ang butong nakamemorize pa ba mo? Karon dako naman mo, nakamemorize mo unsay atong mga panaad sa bunyag. Kinsay nakamemorize, tagaan ako 1,000, di pa man ko'y 1,000 dire. Kanang tanan yung promise na to, hindi panahos bunyag ba? Wa? Mao na. Ako nakamemorize ko. Yes, ako may sigig bunyag. Wa pa sa tingali, wa sa ko'y memorize. Isalikway ba nimo ang sala? Isalikway. Ato man ang gibago katong pag Easter Sunday. Isalikway ba nimo ang tentasyon sa sala? Isalikway. Isalikway ba nimo si Satanas ang amahan sa sala? Isalikway. Nagatuo ka ba sa amahan? Magbubuhat sa tanang butang sa langit o sa yuta?
Gatoo. Nagtuo ka ba ni Hesukristo, ang anak sa Dios nga natawo, pinaagi ni Maria, gipatay, gilansang sa krus, gilubong og nabanhaw og karon naglingkod sa tuo sa amahan? Totoo. Nagtuo ka ba sa Espiritu Santo, ang santos nga katoliko nga simbahan, ang panaghiusa sa mga santos, ang kabanhawan sa mga minatay o sa kinabuhing dayon? Ngayon mo nang gipuy-an. Mao na pangutana ron. Imo nang gipuy-an. Og di ka mo puyo ana, wa kay gahom. Pero og mapuyo ka, sige kag salikway sa sala. Di gyud ka way laing focus nimo nga di ra gyud ka makasa kana gamhanan kay kana. Nanglitan imong anak nabuntis 16 anyos niya ang nakapabuntis, ang iya pag yung uyab nga adik kay tanan. Unsa may imong isultis imong anak aron di ka makasa nga nakasa naman na sila. Unsa imong isulti? Sige. Sige. Mao na nimo. Ikaw, gibagi ingnan ti kas una, mauna ni ron. Resulta na nis imong pagkagahigo. Ingnan ti kang ayog kuyog anam. Gisayon na lang kada, gisayon na lang ka. Mao na imong isulti. Nakasa ka na wa. Isalikway ang sala. Unsa man pagsalikway? Higugmaon ang nakasala. Ingna imong anak, I love you, day. Gihigugma ti ka, gihigugma sa anako rong bata nga nas imong tiyan. Hasta sad ang nagtisok ana diha, gihigugma sad nako. Sige, pangarina mo. Diri na lang mo pagsuyop sa balay, anak. Ana. Nya agas din imong luha. Sakit mo na. Pero ingnang I love you. Di jud ka kasaan na. So imong gisalikway ang sala. Nya ko nang imong silingan, gibuslutan imong koral kay diha pagion ang iyang kanal. Nya anha na maglinaw sa imong tugkaran ang tubig. Masuko ka dili. Kasaan naman na siya, padaog-daog mo nang iya. Pamintaha man nang iya. Nya ikaw nga gibintahan. Unsahan? Masuko ka dili. Isalikway ang sala. Di ba? Tentasyon mo na sa sala, isalikway. Kung saan mong pagsalikway, imong padak-an ang iyang gibuslot. Aron di kayo musangit ang mga gapnod sa iyang ipaano dito. Nya, muutang ka, mulon ka sa bangko, aron imong sumpayan og imburnal ang iyang gipabuslot sa inyong koral, o nya, imong idritso ngadto sa drainage, ngadto sa public na drainage. Aron ang iyang koral, ang imong koral, di maguba, nya ang iyang kanal, lahos-lahos og dagan. Ikay gasto. Nya, okay dili. Okay na nimo dili. Manindog ta. Novena ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikalima kaadlaw, pagampo sa santos nga kahadlok sa Dios. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, maghuhukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagtudlo ka sa manlalaban ko nga si San Vicente Ferrer sa pagwali o paghukom sa tibuok nga kalibutan. Nakatuman siya sa pagbuot mo sa tumang kamatinud-anon niya sa pagwali ug daghan uyamot nga mga tawo nga napukan ug napugdaw gayud sa yuta. Nangamuyo ako kanimo Ginoo nga tungod sa pagpahanungdan niining mag-uuna sa imong paghukom, mahimo unta nga mapatik gayud ang akong kalag ang santos nga kahadlok kanimo, aron dili na ako makaako sa pagpakasala kanimo, o kung matapos na ang kinabuhi ko diha sa grasya sa pagkawalay sala, mahimo ako nga usa sa mga pinili sa langit. Amen. Mga milagros. Sa Britanya, ang usa ka dalaga gihubagan sa tutunlan ug sa pila ka adlaw dili na siya makahimo sa pagtulon sa tubig. Sa hunahuna sa ubang mga tawo, patay na siya kay nakita naman diha kaniya ang timaan sa tawo nga patay na.
Ang mga tigulang nga mitambong kaniya, misaad nga modangop sila kang San Vicente, ug tungod sa ilang pagsaad, naayo ang maong masakiton. Sa syudad sa Banyes, ang lawas sa usa ka babay gisudlan og mga yawa sulod sa 3 ka tuig. Niining gidugayuna, giubanan pagayod sa mga sakit nga balahak ug pagpanghupong sa tibuok niyang lawas. Gihatod ang maong masakiton sa gilubngan ni San Vicente ug sa paghiabot nila sa ganghaan sa lubong, diha-diha mikagiw ang mga yawa ug naayo siya sa hingpit sa tanan niyang mga sakit. Pagampo sa adlaw nga tanan, kitang tanan, mahigugmaon uyamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining nobena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo, o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan niining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio. Ug alang kanako, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo, ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilom, mangayo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining nobena. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang simbahan lokop sa kalibutan, mamahimong ehemplo sa kahiusa, paglaom o paghigugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano og gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang atong mga igsoong mihalina, ilabi na sa atong mga gihandom karon, makaambit na sa kalipay sa nabanhawng Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma og kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyos nung gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay nagalako ka na tinud,
Panamudan siyang isahan sa pagkataong magunahan. Kung sa kalipay inaman ko, sa kalipay himayang ako. Kami sa Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimulan at tao. Natawag ka nga kapingalahan, ay sa pagkinagumaalam ka. Nagut ikaw sa nakalan, sa usaga pag-ukot na gamanan. Nahadlok man ang impyerno, na namumamadito. Kami sa Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimulan at tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang mga sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kasadya. Ihatag usab kaniya ang kahingpitan sa kalipay diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo God nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok.
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sons of God, hear His holy word. Gather round the table of the Lord. Eat His body, drink His blood.
Magampo kita. Kaluy pagtan-aw o Ginoo, kining imong katawhan, sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa kasakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa mga paggiya sa imong kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, nining atong ikalima nga adlaw sa nobinaryo, pasalamatan nato ang atong pilgrims, ang Confradia Group 5. Pila man mo kabuok rong niya din. Salamat sa Ginoo niya ang atong mga naglimpyo sa simbahan, ato sang pasalamatan, ang ato daling sakristan, ang atong lektor, ang atong singer, ang atong nag-atiman dito sa sound system. Og ang ni-offer karon pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Melchor og Mrs. Elizabeth Apas and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Niya padayon ta ang atong motorcade unya alas 3 gihapon mo gikan. Niya naatay gihimong grand motorcade inig ka kuan pista sa human sa alas 3 nga misa sa pista pits karong Sabado, pitsa 17. Niya kay di man ta allowed karon nga magpundok-pundok og maayo, ato na lang gihimong contest nato by barangay aron maka-feel sad ang matag barangay ug matag kapilya nga nagsaulog sila sa pista.
So ako naman yung gi-announce, ang contestants mao ang Sambag, Dapit Sambag, ang Lataban, Barangay Lataban, ang Tabla, San Roque ug Santa Cruz. So sa inyong buhaton dito, inyo rang dekoritan ang inyong lugar, nya kinsa tong pinakanindot og decorations, tagaan natog premyo. Ana. Mura mamugwa lay epekto ni ninyo, mura magwa mo ganahi. Unya ang mga kapilya sad ato sang gihangyo nga moapil sa atong motorcade, magamit pod magdaas ilang santos, unya butang ugngan, ya dekoritan pod nila ang ilang sakyanan, ya kinsa sa atong pinakanindot og dekorasyon nga mo express sa atong tema nga San Vicente Ferrer Model of a gifted giver and miraculous healer, ato gyapong premyohan. Nya sa matag kapilya, muhangyo sa nga naay pilion nila nga usa ka buutan, pinakabuutan o pinakajusnon nga habal-habal driver sa ilang kapilya. Unya ila sa tong pasakyon siyang motor, dekoritan pod ang iyang motor, nga murag mo express pod siya sa atong pista celebration. Unya ato sa silang kontison ang mga motor gikas matag kapilya, tagsa lang kabuok ana nya kinsa sa tong pinakanindot premyohan gyapon. Okay mo na. Sige, isang yaw na ngadto inyong mga kaigsuonan. Ang atong konfirmasyon para karong Pitsa 16 sirado na ha, close na kay ma-overpopulated na ta. Di na ta katuman sa tong protocol. Muna ayaw na mo pamugos, ang mabalibaran, sunod tuig na lang san mo kun buhi pa mo. Di bita. Ato lang po ng listahan dito. Mangita tagpaagi nga matubag na natong maong panginahanglan. Pero mulimit lang kita kay may nalanggani ng gitagaan tagkahigayunan nga makaselebrate kaysa isira kita din no. Oo, naila mo pamugos diya. Dahil raba mo libak-libak spari. Ato update sa atong mga nahalin nga slots. Sa atong Hope and Opportunity slots as of yesterday, ang nahalin niabot na og 2,617. Pakpak. 2,383 na lang ang available slots. Sa atong Prudence and Healing, tag 1,000 para ni sa atong piyesta, ang nahalin as of yesterday niabot na og 890 ka slots. Pakpak yapon. Siyarog di ta ka pamista ani. Manindog na ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diosnon nga saman pagtuo. Nya magamit kani natong maong pagtuo pinaagi sa pagsunod gyud sa kabubuton sa Ginoo dili sa atong kabubuton. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong daygon si San Vicente Ferrer pinaagis sa pagsinggit makatulo. Viva Señor San Vicente. Tanan, Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Viva Señor San Vicente. Masipang pakpak sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa'yo'y may katungkulan at pananatulutan na ang kapayapaan ay Kristo muling.
praise